Nagtambayayong ang GMA Regional TV ug Make Sense, usa ka international non-profit organization aron palambuon ug isulong ang Youth for Sustainable Cities, usa ka programa nga mulungtad sulod sa 15 ka buwan. Gitumong kini aron magdasig ug mosuporta sa mga batan-ong Pinoy sa paghimo sa ilang mga syudad nga mas sustainable and inclusive places. Nunot niini ilang giimbitahan ang mga grupo o individual kansang advokasya mo ang pagtabang sa pagpalambo sa ilang syudad o komunidad sa pagsumiter sa ilang mga proposals ngadto sa Make Sense. Ang Make Sense mohatag kanila og kanas, training ug pag-expose kanila sa tukmang resource persons nga libre. Pinaagi niini mahatagan ang mga partisipante og higayod nga makapahigayon og mga events o mga kalihukan aron i-promote ang ilang advokasya. Make Sense engages and involves these young Filipinos, tayo, with sustainable development goals, while RTV helps empower them with the right information which can lead the development of each community. So it just makes sense that RTV partners with Make Sense. We are a platform for anybody, so citizens, whether you are working full-time, whether you're a young professional, whether you're a student, to really do something concretely to make a change, to make the world more sustainable and more inclusive.